kusog hangin guys. Nata sa Manila. Welcome to my vlog nyo. Kusog sa hangin. Malin o cellphone eh. Guys. Welcome to my channels. Welcome to my vlog guys. Tara guys, oh, Manila na guys. Shout out sa mga Timbura Lasoy da. Shout out sa mga Timbura Lasoy. Guys. Wala tayo ekonomiya na guys. Wala tayo na. Wala. Sabay balay guys. Mura magpasura. Hindi ko matarong pag video kasi malakas ang hangin. Oh, naidaanan na. Oh. Yung nga dito. Tapos